Children of God, mga anak sa Diyos. Sa pagsaulog sa kapistahan ni San Benito, adunay mangutana nganong mura man og duha ang pizza nga may kalabutan kaniya. Yes, ang tinuod, ang tradisyonal nga pista sa iyang kamatayon March 1. Apan kasagaran kini matunong sulod sa Kwaresma. Dili kasagaran gisaulog ang mga kapistahan sa mga santos. Mao nga niadtong revision sa liturgical calendar niadtong 1969. Gibalhin ang iyang pista ngadto sa July 11. Kini usab ang pizza nga may kalabutan sa pagbalhin sa iyang mga relics ngadto sa Abbey sa Fleury sa France. Busa ang pista ni Saint Benedict sa March 21, nagpahinumdom sa iyang pagkamatay o pag-adto sa Ginoo. Then, ang July 11, mo ang official nga pista sa iyang kapistahan, official nga adlaw sa iyang kapistahan sa tibuok simbahan. Si San Benito o Saint Benedict, nailhan isip Father of Western Monasticism o patron sa Europa. Ang iyang Rule of Saint Benedict, dihagyod na makita ang famous nga ora et labora, pagampo ug pagtrabaho ug pagkinabuhi sa komunidad, life in the community, uban sa disiplina ug gugma, discipline and love. Hangtod karon ang iyang panulundon nagpadayon sa paggiya sa daghang mga monks, mga madre ug mga Kristiyano sa ilang pangadlaw-adlaw nga panaw uban sa Ginoo. Ora et labora, prayer and work. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita usab sa usa ka tawag sa pagka maisugon ug pagka matinud-anon. Gitudloan ni Jesus ang iyang mga apostoles nga dili mahadlok bisan adunay musupak kanila. Ang usa ka tinun-an dili labaw sa iyang magtutudlo, apan ang Dios nag-uban sa tanan nga matinumanon kaniya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ayaw kahadlok sa pagsunod kang Kristo bisan adunay musupak. Si Jesus wala nagtago sa kamatuoran nga ang iyang mga sumusunod makasinati usab sa mga pagsulay nga iyang giantos. Kung ang Ginoo mismo gisaway o gisupak, dili kita angay matingala kung adunay musaway og musupak usab kanato. Ang pagsunod kang Kristo dili usa ka garantiya sa easy life, sitting pretty life. Apan kini usa ka kasiguraduhan nga ang Dios mag-uban kanato. Sigon pa diha sa ebanghelyo, no disciple is above his teacher, no slave above his master. Matthew 10:23. Sa binisaya nga hubad, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kini nga pulong nag-awhag kanato sa pagdawat nga ang pagtuo adunay balor. Kung ang atong magtutudlo niagi sa krus, dili usab nato malikayan ang atong kaugalingon nga mga krus. Apan ang krus dili angay kahadlukan kay musampot man usab kini sa pagkabanhaw. Daghan ang mahadlok sa opinyon sa uban. Usahay dili na lang ta mosulti sa kamatuoran, no? Kay basin katawan o kontrahon ta. Apan ang Kristiyanos gitawag sa pagkamaisugon dala sa gugma o pagkamapaubsanon. Ang kamatuoran kinahanglan ipadayag nga adunay pagtahod o kalumo. Ayaw kahadlok sa pagsunod kang Kristo bisan adunay musupak. Ikaduhang punto, bililhon kaayo kita sa mata sa Dios. Usa sa labing makapadasig nga mga pulong ni Jesus, mao ang pahinumdom nga bisan ang mga maya dili mahulog sa yuta nga walay pagtugot sa Dios. Kung ang Dios nag-atiman sa mga gagmay nga mga langgam, labi pagayod ang matag tawo nga gibuhat niya sumala sa iyang dagway. Walay usa kanato nga walay bili sa Ginoo. Ang matag kinabuhi adunay dakong balor sa iyang mga mata. Wala ni nagpasabot nga walay kalisod ang atong kinabuhi.
Nagpasabot kini nga walay bisan usa ka luha, kasakit o kabalaka nga dili makita sa Dios. Ang iyang pag-atiman labaw pa sa atong masabtan. Kung usahay mobati ta nga walay naghatag og bili kanato, hinumduman nato nga ang Dios wala gyud baya mobiya sa atong kiliran. Ang kalibutan usahay musukod sa bili pinaagi sa salapi, sa dungog o sa kalampusan. Apan ang Dios musukod pinaagi sa gugma. Mao nga bisan ang labing huyang ug labing kabus bililhon sa iyang atubangan. Bililhon kayo kita sa mata sa Dios. Story time. Usa sa labing nailhan nga mga istorya mahitungod kang San Benito o Saint Benedict mao ang pagsulay sa paghilo kaniya. Adunay mga monks nga nasuko kaniya tungod sa iyang kahigpit, strikto, no? Apan malaan nga pagdumala sa monastery. Sa kaadlaw ilang gibutangan og hilo ang baso nga adunay bino aron patyon siya. Grabe, no? Sa wala pa siya moinom, gibuhat ni Saint Benedict ang naandan niyang pagbindisyon sa ilimnon pinaagi sa timaan sa krus. Sa dihang iyang gibuhat ang timaan sa krus kalit lang nabuak ang baso nga daw adunay kusog nga mipusdak ani. Nasabtan dayon niya nga adunay hilo o dili makaayo kanyang ilimnon. Wala siya mobalos ni adtong misulay sa pagpatay kaniya. Hinuon ni biya siya sa maong dapit then nagpadayon sa iyang misyon uban sa kalinaw. Kini nga hitabo nahimong usa sa mga hinungdan ngano nga ang medal ni Saint Benedict, Saint Benedict's medal nalangkit sa pagampo alang sa panalipod batok sa kadautan. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang gahom sa Dios labaw pa sa tanang daotang plano sa tao. Children of God, mga anak sa Dios. Ayaw tuguti nga ang kahadlok mao ang mudumala sa inyong kinabuhi. Saligi ang Ginoo bisan adunay mga pagsulay o mga pagsupak. Hinumdumi nga bililhon kayo kamo. Bililhon kay kita sa iyang mga mata. Walay usa ka adlaw nga wala taniya gihigugma. Ibutang ang imong pagsalig sa Dios kaysa pagpabilin nga kana ganing nagpahipi tungod sa kahadlok. Mangayo ta sa grasya nga magbaton sa kaisog sa pagpabilin nga matinumanon hangtod sa katapusan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Usamis City, probinsya sa Misamis Occidental, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.